Welcome back, Dyers! So, for today's video, maligo ta og suba. Kuyog mo maligo og suba. So, today is Sunday, Dyers. Sabot mi nga maligo mig suba dito sa ubos. Dito lang mi maligo kay walay entrance. Wala mi kwarta pang entrance. Dahil among balon, gamay rasab, saging, tuloy, tamban sa Tagalog. Suba mig tuloy, magkilaw, and katura dayon kamuti or etc. pa ang among balunon. So pampamilya lang ni guys. So kuyog ta adto ta ligo ta og suba. Suba is ilog ya. Maliligo tayo sa ilog sa mga hindi makaintindi ng mga Bisaya diyan. Meron akong special guest dito na bata. So, kung gusto mong sumabay sa ating Ligo Suba today's video, don't forget to like and subscribe sa atong channel, Inday Krodong channel, and of course, ring my bell so that you will be notified Inday Krodong will upload another video. Task number 1 is mag-prepare ng ating mga babaunin sa ilog, guys. Ayan, saging. And maghaling sa ta 4 hours sinugba. Sugbaon sa namo ang pinakadako nga isdang balunon dire, oh. Very fresh. Nakapamingwit made, guys, ug dakong isda like that. So amo na siyang gisugba para atong dalon sa suba, Dyers. Og usab ang atong kinilaw nga tuloy or tamban. Look at that, very fresh too. And yari din na si auntie, oh, 'di ba? Naka-short. Oh, 'di ba? And let's go. Punta na tayo sa ilog. Sa ubos na sa among balay, guys. Duol ra kaayo, 'di ba? So tara na, let's go.